Na! Hello, Ibig. Ako ang lalaki gapon akong tubo. Oh. Ate, dagang tao? Sulit na eh. Ano lang? Hello, baby. Woi, segerilyo deh dong. Yutso. Sige lang. Yan, meron. $700 to. Ang kamalit. Sige. Niling. Wala. Tuloy din. Balik ko lang ako. Tunay nito. Wala pa matay bilin din no. Bayad. Kaya na po. Bayad. Ibid. Bala lang ako ng tubig. Wala hilang. Lahikol! Analkol! Biyo ba? Ano man? Ito na yung wala. Bukatan. Mana mas pagpalit. Ito isa ba? Dito tiguang. Na! Ay, Hello nga Ibig! Ibig na hello. Syaro! Syaro! bonito. Ay! Kuya, kung inyong Ngaman? Sudah na dong. Susi. Diba? Pila. Diba? Hindi. Wala kasi. Di na kasi ikakot. Ikakot. Ang tayo ni. Ano ito? Baliyuyin. Yeah.
na ako. Ito nga ras hakwan. Ito nga sa akin. Ito nga sa akin. Bilin. May ito yung nila kulit dito. May ito ba? Sir! Sa sir ko rin ito. May ito wala. Ay, green. Wala ka dito sa manalan. Ano? Ikaw ba? Ano siya? Wala man dito. Lili ko sa wala man. Ako dito yung ilakaw. Ay, te. Mayang gabi eh. Kaya po. Pantre. Taguswag. Ang humay may sakat eh. Kita. 26. 27 ang 160. 2750 ang lugulit. Ang kita. Ari ba? Hindi na kita. Pinala. Wala mo ikuan? Wala pa mo ba? Ako, 1,350. Ano mga good? B1. Wala lang. Ay. Yan, nila. Wala 50. Te. Morgan pun daw buwan naman. Ni, ha? Kaman. Oh, kay usibin sa kuya. Pila to? Usibin. Ang kuan 150 ya po ang 25. Dili na. Parang 25, 1,370. Ay, depende sa 20. Tubo na gid siya. Saka. Ay, bibi. Dahil Tulis ko na lang ako na. 27 no? Oh. Dalaw ko ano. Ulang kwarta. Ano eh? 26. 26. Balik ko na ako. Ulang kwarta. Dalang kwarta. Pero sa gamayan. Balik ko na ako. Asili man ni Roxanne na. Magnet mo niya. Padala na lang na akong kulang be. Select ko lang sila. 19 naman akong dalagod. Kato na lang 50 ba? Buhay na mano. Padala na akong kuwan niya. Roxanne. Sige lang ako. Dito ka na lang. Ano? Dito kaya ako timpol. Ulang mo ito. Ah, nada.
Pito, okay ko eh. Wansa! Kami daw? Kaya na ang ordinary, isa! Eh, ba, dalaga po sila. Apple? Apple? Tawag mo ba dali? Ordinary, isa ka tuhako. Isa ka madaan. Ordinary, pino. Tama na Lucy. Salamat. Walang nagbago. Tama na eh. Gamay na tayo. Dali ma'am. Pilit sila. Kuya ka ng kanyana mo. Ay, tay. May gabi na. Ano magabi na? Eh, Lisa. Lisa. Wala. Dua-dua lang, kahit ano. Dua-dua. Kunti na po. Yan na lang. City na ang hap. Prato na lang, Paiti City. Tumig ka. Go! Kundi isa. Kite. Pang-sumuy ng mga greasy and secretary ako bagat. Saan akong isa dire yan?
Dahil kay para mapailan pa da. Video ni gua deh mul. Ah, emang tak ingin gini aku. Itu dia. Ya. Pelayan saya. Kare, pakaya mo rin. Ini. Ah, pila. Ito, lutuwa dito. Ay, lagi na rin 560. Oh, 560. Yan. Wala ko nung jis, napo jis. Daghan pa man ako. Grease, ito pa yung grease. Puli. Sa wings te. Sabi init to. Gani anga, oy. Na mali na. Bali ko sa kalisling. Kaniling o kalis, ba kalis. Kalis. Alis, oy. Pati naman pulit na no? Kilay mo no? 6-7. Bati na po siya no? Wala po siya presto ko ha. Fine. Nagwapag ka ng ay, aling kuan. Princess. Ayan na, kasi mo na. Tapos sa gulima. Ayan na dyan. GCI. Ito nga yung lako. Say mo ha. 5. Supot lang na ako. Apol. Sabang 24 ko. Ling. Yun. Muli naman tayo niya. Ay! 1 hour, Ling. 1 hour, Ling. 2 hour. Ano ba? 2 hour. Lahat. Yun. 2 kilo ni Day. Buha. Supot o ikubag? Sino sila na nila? Amin si 4. Hindi, ikubag mo na ito. Ikaw rin lang po. Ikubag. Asa ni kanang pino? Busin na. Takto na ng wichik ko. Leng. Tama na kay. Wichik ko na ba dia? Leng. Adi na wichik ko. Roy! Ay. Kuan? Itito, 18 ling ah. Wow. Live ka? Ale, 18 ni. 18. 2 kilo ko eh. Kilo 2 ko. Kani? Kang kuya na nil.
Kaya, Hali na po. Kanin nilo. Sa kilog to nga. ito na. Uy, ipot. Ito na. Kilo ko malayo. Tapos kilo na eh. Huwag kilo na eh. Ako na. Wala. Puli ba? Mga 1, 3. Dos ba? Sige yan. Mana? Sige pa. Ano 4? 1.5? Ay, sobra na. Ay, kulang pa. 1.5 kaya. Oo. Kumain na kayo. Ya. Dahil na. Nagapit-pit na lang. 1.5. 3.9. Diba? 3.9. Kainit. 1.5 kainit. Arriba. Tapos ito yung hita. Buwak ko na pod. Nadura na kayo. Kung nangilaikan ba ako. Init na puti. Bisa kami ita kay daki na video, na live. Parta initas ni. Grabe portal po nil. Portal po. Talyon. Ito. Ito ang mood. Yan wala naman ang truck. Painte. Ay, baba ko 20. Ito. Tipos na. Tipos oy. Tipos ay tipos. Dili hiwinay.
Leng, tawag ulit. Sure ba? Lagi. Ano, okay ba na? Sa mahibit bita? Kanan. Buang! Iwi. Dalo. Kiguang ka. Ano ginon? Okay, Dulu stop. gani ni oh. Dulu gani ni oh. Kuning isalas. Dulu gani oh. Asa na. Kit kong kuko gawag. Lights. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Siyotso. Tre. No. Uy, igang. Kira. Wala, yung ay si Christian na nakitaan sa iyang ride. Ay salah. Ipay largo. Saan mo lagi kay Gamay? May good. Wala namang kuna. Wala lagi kay Gamay. Ako nang munta. Jis, marang nun. Yes, 5, dagat 5. Tama, mahuman ka diya, mauga ka. pero siya may nakita sa live niya, oh. Ano na yung akala. Yung ano na niya, Lusana na niya. Diana na niya, oy. Lusana na na, oy. Ah, sa YouTube gani, mas nino ko sa YouTube, guys. Kasi ng fans. Ang record bugas. DC sa DC. Dahil fans, kaya ka bugas. Easy, sir. Oo, tapos bugas. Oh, grabe. Bugas na lang, bali. Bugas na lang. Hindi bugas na kaon. Ah, Ilan na ni? Sige, banti. Meron ka bising matamukan ni Jardo. Tingnan ko palit, tamukan na. Ih, pouch ang dah. Oh, tama na, pula na po. Pula na, ay, pula sa pula. Munat kita siya atong Pula sa pula. Goods. Sa. Madi na ta magdagbugas. Mahurot meron tanan na pwede na magdagya ba taong ma. Dua na lang. Kasi sa
Oh, Gracie na. Oo na lang. Gracie, tupong lagard. Kaya doon, tapos daw. Kukuha sa lagard. Tupong babaw ba? Ma'am, tingnan man. Ilang sa kuwan lang mo lang. Bilang kuma. Bilang kuma sa kilo. Tupong lagard eh. 20 na lang. 2.6. Karga ya, Bea? Last na. Karga ito, Gracie. Ayo, dia pagkuha. Kaya dito natikas, dito ko pastor. Ah, patron. Ah! Medyo kakuha ka layo man. Ay, dito na. Kaya Pinikap. tanggalan. Ito yung makilo. Wala, manay ni. Abi, manakog kinsa, oy. Tiga-tigsas. Ano ba ito? Ilan ay. Bang naman kung inita, wala kang beauty. Ito na. Sao na lang. Why DC? Lazy ka na eh. Tagal na. Ay, manggod ka niba. Nagana-ana mo na ulat. Sa inita, oy. Patay. Nagaot ang mga nabukaan. Kilo lang kinamay ko anong kuma. Grabe yung iminta. Inabi sa nung pangatag. Siya. Yan! Titikis nanay bay. Uy, kabalo, makukat. 23, makudaw. Ano na rin tao? Stroke sa daw. Stress? Siya mo. Karo, manuo. Oo. Sa birds, relax ko or